Na mag-cry, nak. Unsaon man ni, nak, na single mom man imong mama. Wow! Animala sad nimo, nak, oy. Wala mo kay papa ng Sonic ayo na. Ami, ami, ami. Cute gini mo, nak, oy. Sayo kay ka nag-matured, no? Imong naong sayo gikubal. Ami, ami, ami. Nak, murag pamilyar lagi imong naong, nak. Ah, ginawan ni, ginawan ni. Katong silingan na mo sa una, nak, katong nagtabang sa imong panganak. Ah, lilog, lilog. Pero nak, namatay siya pagawas nimo. Mama, mama, gutom, gutom. Ah, gutom ka? Unsa man imong gusto? Mama, ibit. Unsa ibit, oy? Ibit ba, ibit. Nak, sorry, nak. Asa ta manguhana, nak? Ah, way bulan, way bulan, way bulan. Nak, dili magstorya na, bad na. Pangit, pangit. Ay, pabunal kag hanger. Oh, bakit ka? Oh, bakit ka? Bakit ka? Ay, way watasan. Mama ko ni makita ng subagay. Way pulos, ay pulos. Ay, kung inag way pulos, di ka mabuhi gwati ka gati man. Ali ko mula. Ay, bahala ka niya. Ali ko mula. Ali ko mula. Ati man ang kagalingon. Ali ko mula. Imo jud kog biyahan, ha? Mama, gawin na mama. Bakit pulos ha? Bakit pulos ha? Iyaw sa akong anak, oy. Pagmasok ko mamachoy. Kapag-inom niya, wag ka batasan, ha? Ingan niyo ni mong inahan. Ay, rin, bakit ka? Ay, baka anak. Huwag makarespeto sa mga inahan. Takay ko na, eh. Kay palta ko tuba. Kung si Tuba, oy. Maksyato! Ay, palag! Oh, nakaanak mo kong nani, oy. #SingleMom. Wow! Di ka muhatag! Layas ko! Nak! Ayog layas. Tagaan ka papalit og tuba. Basta matulog ka, ha? Patulog ko! Basta tagay ko kwarta! Tulog sag una. Pag mata nimo, tagaan ka kwarta, kasabot. Okay, mama! Tulog na. Baby ko. Tulog na. Mama. Sleep lang ka, baby, ha? Sleep lang. Kay ibilin ti ka sa karsada, ipaampun na ti ka sa lain. Oh no! Anak, sorry kaayo, nak. Wala na ko ipakaon sa imuha. Pero ay kabala ka, nak. Sundan ti ka kung asa makawadto. Hantod sa mudako ka, mag-guide ko nimo. Sa moampon sa imuha, nak, unta mga mayong tao sila. Pre! Mag-shot ba ta, pre? Hubong na ko ba? Gwapo na ini pulutan. Unsa man, mangita tag pulutan. Tara! Gwapo jud na pulutan. Ay, salamat. Nanay nakakuha sa kong anak. Feel na ko mga buutan to ng mga tao. Ura po yung pulutan na, oy. Gay kay panit. Patya, pre, para natay pulutan. Tambok ni unod ba? Pero to, baboy. Milo siguro to. Mga hubog, feel na ko kamoy nakuha sa akong anak. Ati manin yung tarong, ha.